pink akong gusto. Kay pink ba yung akong white? Pink sad akong nawong. Hi mga Megs, mga friends, naanapod ko si Kit Kari taga Davao, Bisayang Dako. Mga Megs, akong paghahimuon karon mag-makeup ko. Kuan lang kanang joke lang ni siya mga Megs. Disclaimer lang. Dili ko makeup guru pero mo ni siya akong makeup, the way ko mag-makeup tong una katong wala pa ko kabalo kayo makeup no bago ta nagsugod. So mag-start ta sa tong video. Mo ni siya ang mga don'ts sa makeup kasagaran sa akong nakita. Pero kung ingana nagya po ingani nga way unta makatabang ko. Dili ko hawd sa pag-makeup pero unta dili mo mga suko sa ko mga Megs ha. Binuang lang ni joke lang. Sige. Let's start. So akong himuon, mag-ano ta? Nakamanggukoy lakaw sa mga Mega. So kailangan ako mag-makeup, no? Dili na ako magbutang ukuan, dili na ako magbutang og kanang mga sana oy kanang mga sunblock kay okay naman ko, okay na akong nawong. So diretso na ta sa atong foundation. BB cream ako ang gigamit karon kani sa ito ganahan ko ani kay makatisay no puti kaayo gusto ko ana mas puti pa sa ko ang nawong gusto na kong puti maayo akong nawo ingana ra na pagbutang ana lang na siya mga Megs gusto ko ana tisay di ta magamit og sponge ani diretso pwede na kamuton na lang no pwede na siya ana lang. Ang importante puti tagnawong. Ba gusto man ta mamuti, mainig kay instant. Okay na kay dili tarungon. Okay na siya. Okay na siya dili tarungon. Ang importante kay makabutang tagkuan. Nadungagan na to parang puti sa matong nawong, no? Na. Gwapo di ba? Flawless. Korean lang ba? No. Okay na siya, no? Okay na siguro na siya. Okay na siya. Basta kay ni puti. Ang importante ni puti atong nawong. Pagkahuman mga Megs. Okay na ng liog. Bahala na. Dari rabi tatanawon. Dari rabi makitaan kay. Di naman nila pansin na akong liog, no? Na, Megs. So, mag-ano ko. Magbutang tao ka ng blush, ano? Pag-contour. Sige, contour na lang nato na itong nose. Kay contour is life. Sige. Ako'y contour dari. Tarungan dyan na ito na pag-contour. Maklaro dyan siya nga. Itaas atong ilong. Ano, tarungan na ito. Na. Gyan na siya. Na. Kaya dili na kayo na ito i-blend. Basta kayo mataas itong ilong. Kulang pa. Kulang pa despikas, no? Sige lang kay malanay ra na unya. Okay. Sige mga kuan. Kailangan taas kay ilong. Na. Pagkahuman, magbutang na ko sa kong kilay. Gusto na ko ng tisay-tisay. Kani. Anaon man daw na ingon sila. Anaon daw na siya datang sugod. So dapat should pantay. Nalinyahan na to na dara, no? Huwag ka dari, linyahan sa nato dari. O na siya to na nang drawing nagsugod mga amigo. Na. Kailangan dyan na siya kuan anak dyan na siya dara. Na i-square na para pantay gid siya, no? Gwapo siya color, di ba? Kay kuan. Gwapo color. Makatisay. Na diretso na siya dito, anak. Kailangan yun na siya, anak. Yun na siya pagkano. Na. Di siya pantay. Di pantayon na ito, pantayon.
Tayon, dapat pareho gid sila kayo no. Na. Di ba? Tisay look. Ay, magbutang data diri sa kuan sa tay lalom. Lalom sa kuan. Diri. Na. Ba? Gwapo. Na. Dili na nato ni siya. O sige, mag-set na lang tag powder, no? Set tag powder. Ang koy powder dari. Set na to. Kani akong gigamit sa ibon, ano, pang set. Kira na siya. Basta kayo makabutang pagpulbos na, okay na kayo ni. Okay na kayo. Gwapo. Gwapo, diba? Nga na ito pulbos. Kukuntin ito. Na. Diba? Iris ng kilay. Kailangan pantay. Hindi pwede dili pantay na. Ato na lang ni ano ko dere. Asan to kung ano dere? Itong ruler na ako kay pantayo na ako ni. Itong ruler na. Do. Tama. Tama. Okay na siya. Gwapo na kayo akong kilay. No? Tapos magbutang kog sa akong kuan. Gusto na, favorite na ako kuan. Green na kung sinina. Gusto na ko pareho. Green gihapon ng color. Green na butang sa akong mata. Kamuto na lang na ako. Gamit aguan. Green. Ganahan kay ko green nga color. Kay mo bagay sa kong sinina. Ganahan ba ako terno. No. Buto na to dari kay pagwapo. Buto na to dara. Kampat. Na. Ngagan pa nato. Ito sila lang gamay. Diba? Gwapo. Tanga na. Gamito na lang nato ni. Tanga to sila lang. Green. Green man akong favorite color. Green man ako sila. Kinahanglan magpareho sila no. Hindi pwede laing color. Green. Ito green dagan. Green. Green na pinatumuta-muta. Green. Pangit. Risan na to gamay. Risan kami kasugaan. Nairis akong contour sa ilong. Nairis akong contour. Connect na to sa to. Na. Di pwede mo na ko akong ilong. Ba't kamay kay kong ilong? Gamay yun natin ito ilong.
Ba na kay bridge siya tong nose, no? Sige. Ano ko, lipstick sa kudaan. Yanahan ko ning pink. Magbutang taguan, magbutang taog, hindi pwede gulay lip liner. Gusto ko heart. Ba heart na? Pagkahuman, magbutang ko kuan. Butang ko og blush on. Dili pwede ko rin blush on. Kuha na tong aping. Gusto na ko og pink. Pink akong gusto. Pink ba yung akong white? Pink sad akong nawong. Kapit nag-seti sa look. Ba nindot kaayo ba sa green ang mata? Ganahan kay ko green, favorite ba na ako ng green. Gwapo kayo kay square kay ko kilay. Pink kay ko kuan. Maga na to kay participate sa ilok na unya. Mo na nang nato ni siya mag contour ba ano na to contour. Na sige mag contour pod ta diri sa tong namo. Hindi lang. Pilo na ta diri. Mura lang siya kuan. Diba? Gwapo kayo siya design. Diba gwapo siya tamang. Saan na to dali? Sa gulan na to. Mura lang siya ka ng kuan, mura lang natural. Tunawon. Nanggay ko sa kuwait. Heart kaayo. Heart kaayo siya. Nag-green akong mata. Mga ganito kay mga kulang pa akong blush on. Kulang pa. Gusto na ko ng gwapo kayong blush on. Cute. Tapos magkuan ta dili na ta mag-garlog eyes. Ato na nang gay kuan. Tanga magbutang na lang ta og kanang anong gani si tawagan na oy. Tumagan akong lipstick ba. Na. Ayos kita lipstick. Tapos kanang gamit ta og kuan, kanang mascara, mag-mascara to. Ba, bawas ang kuan. Maklaro, pilok ay pilok. Wala ko i-spray, dili na mag-spray kay mamong gihapon. Importante kay kuapo tag kuan, kuapo tag aping. Ang kusang mata. Diba guys, guwapo akong mata, green. Okay guys, kalingawan lang ni siya, no? Mao ning daway ko mag-makeup to una, no? Ako ang eyeshadow is abot diri green, ang kilay dapat straight siya diri nga ano, kanang square, nya kanang kailangan jud kanang brown kaayo no, kanang basta ngani siya. Exaggerated lang ni siya mga amegs ha. Ayaw mo kasuko, exaggerated lang ni joke lang nako. Ano ni siya?
dapat 'di ba unsa ang una butangan nato og magbutang taog, wala na ako nag-skip na nako ang primer, 'di ba, para mag long last ang atong makeup, para naikapitan nato ang atong makeup, atong foundation. After wala pa jud ko nagbutang og concealer na akong mga ilalum diri sa dark eyes, wala na ko siya nabutangan, so gi-skip pod na ko na siya. Tapos wala ko na nagbutang ko og kilay, pero akong giabot diri nga akong gi-square, gi-drawing na ko gi-square, wala na ko siya gi-blend, wala na ko gi-blend akong kilay. Tapos akong eyeshadow, wala ko nabutag primer. Okay naman gihapon ang mga megs nga dili magbutang, pero kung gusto ninyo nga mag-long last yung inyong eyeshadow, magbutang og primer or concealer na lang. Ang akong eyeshadow gi-green na kung maayo no, nga hayag ra kaayo. So gibutang na ko siya to diri sa ako ang eyebrow na dapat diri lang dapit sa tong crease niya, butangan nato siya diri og kanang kuan o highlighter diri, highlighter. Tapos ang kuan sa baba, akong ilong, akong contour, wala na ko siya wala na ko siya gi blend og maayo. Mas kay mataas lang atong ilong gamay nya. Akong lips, giuna na ko ang lipstick nga sihag kaayo, unya ako ang lip liner kinaulahi no. Kan kay siya kanang form kay siya nga naglabaw siya sa atong lipstick. Tapos ako ang blush on, nanubra akong blush on. Tapos sa pa man mga megs, wala ta nag setting spray, so mo lang na siya mga megs, pero kani siya kuan lang ni siya, istorya lang ni nga mga mali na to, or mali na akong ginahimo tong una nga dili ko, disclaimer lang mga megs, dili ko makeup guru, pero ang daghan ko gihimo tong una nga kanang kuan na ay sobra na ini kulang, di ba? So mo lang ni siya akong nakatunan nga dapat blending. So salamat sa pagtan-aw mga megs, unta ay namoy nakatunan sa ako ang makeup karon nga murag sa ba sobra or kulang, kupong gyapon siya, di ba? Peace mga megs. Okay, thank you for watching, and I hope na makita-kita ta sunod sa atong video, o unta maski gamay namoy nakatunan sa unsa ang mga sobra og mga kulang sa atong pag-makeup. Okay, salamat sa pagtan-aw mga amegs, ug unta mag-subscribe mo sa akong channel, and God bless you all. God bless us all. Thank you. Bye-bye.